Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, may tabo baghod nga may tao nga magdagko og suga aron lamang taguan sa ilalom sa gantangan o sa ilalom sa katri. Dili ba iya kining ibutang sa tungtunganan? Walay tinaguan nga dili mabutyag ug walay gililong ug nga dili madayag. Kundo na kamoy dalunggan, pamati kamo. Ug si Jesus mingon usab kanila, matngunin ninyo nga ang inyong madungog, ang mga lagda nga inyong gamiton sa paghukom sa uban, gamiton usab sa Dios sa paghukom kaninyo, apan labaw pa kahigpit. Ang tao nga may iya ng daan, hatagan pagayod. Apan ang walay iya, bisan ang diutay nga anaa kaniya, kuhaan pa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Duha ka mga bersikulo o mga linya nga akong pamaimbitan karon binasi sa atong ebanghelyo. Una, walay tinaguan nga dili mabutyag ug walay gililong nga dili madayag. Na paambit na ninako dinhi pero dili man po tanan ang nakadungog, mas daghan ang wala. So ako ning balikon pag matuod nga tinuod gayod ang gisulti sa Ginoo nga walay tinaguan nga dili mabutyag ug walay gililong nga dili madayag. Si Father Stephen Shire nga usa ka pari sa Diocese of Wichita, Kansas, USA, naka himamat og disgrasya, hidden collision, sugat nga pagkabangga sila mga sakyanan. Nga tungod diini gitagaan na lang siya sa hospital, sa mga doktor sa hospital og 15% chance of survival. Kunya matod niya sa dihang iyang gikatingad-an nganong nanagko tong ebanghelyo nga iyang gibasa, dito niya na hinumduman nga miatubang na siya sa hukmanan. Kunya mingon siyang wa siya kakita sa Ginoo, which is a sign nga di gud siya padung sa langit. Kay to see God is to be happy. Kung makakita ka sa Ginoo, ang pasabot nga musulod ka sa gingarihan sa langit, pero absence man, tingog na iyang nadungog. Niya, gipakita mato niya in connection sa giingon nga walay tinaguan nga dili mabutyag. Ingon siya nga gipakita sa dakong libro nga di siya nga tubangan, gi-record dito ang tanan niyang mga binuhatan, especially ang iyang mga sala nga wala gayon nila ikakumpisal. Gipadayag dito. Kunya, sa iyang pagkakita, pagkahinumdom sa iyang mga binuhatan, ingon siya, imperno di ay ko padong. Nga naman kay, once anaa kita sa tubangan, sa kamatuoran, nga mao ang Dios, walay malilong sa atong tinaguan, unya, dili ta makalimod, nga kita dili padulong sa langit. Tungod sa atong mga binuhatan, nga wala na to hinulsoli. Suman ang giingon, ang mga dagkong sala nga wala niya ikakumpisal, gi-emphasize gyud sa iyang nakitaan. In other words, dakog ikatabang ang paghinulsol sa atong mga kasalanan alang sa atong kaluwasan. Absent sa paghinulsol, delikado gyud ang atong kalaglagan. So, umutan-a mo sa Google o sa YouTube ni Father Stephen Shire ang iyang habit, dunay blow niini. Kay matod niya, kung wala pa mo intervene ang tingog sa usa ka babae nga gipresyum niya, kay miingon man anak sa maong naghukom kaniya, gipresyum niya nga mao si ang mahal nga Birhen Maria nga mao'y nagluwas kaniya. As a sign, a gesture o pagpasalamat sa mahal nga inahan, siya nagdebosyon sa mahal nga inahan. So makita ninyo siya kung mo to prove kining akong
gisulti kay even ang mga kaparian nga Amerikano mipaambit ini ang tagsaon nga kasinatian si kinabuhi. Pag matuod nga dunay paghukom nga mahitabo without exception, dili garantiya nga pare or obispo dili mahisugamak sa kalaglagan kung wala mahisubay ang iyang mga binuhatan nga iyang gitago sa mga kabubuton sa Ginoo. Matiunang pagmatuod nga walay tinago, walay sikreto nga dili mabutya kay ang tanan recorded sa atubangan listahan sa Ginoo. Ikaduha, kapag matuod, sa akong kasinatian, di ang miuli ako gloon tungod sa deliverance, ang asawa sa nag-imbitar ka nako nga tagbalay, miingon nga ang iyang manghod nga na disgrasya na agian sa ligid sa four wheels ang iyang nawong nakumatos dito sa Tacloban na after pagpanglabay sa mga adlaw gideklarar sa doktor sa Tacloban nga patay na after 5 minutes nabuhi kunya mao ni iyang account atubangan sa the same nga account nga wala niya makita tingog ra iyang nadungog diin gidala siya atubangan sa dakong libro gisalida didto ang iyang mga binuhatan kini nga babay dili aktibo sa simbahan, dili tigsimba, samot nga dili tigkumpisal, so daghan siyang mga sala nga wala gayud mahinulsoli. Sa atubangan sa Ginoo, gipakita sa Ginoo ang iyang mga binuhatan. Ingon siya, te, sa ingato siyang ate, hasta nga akong pagpangawat og sinsilyo sa bulsa ni Papa, gi-record dito. Nga, butang nga nakalimtan na niya. In other words, matuod ang gisulti sa Ginoo sa Ebanghelyo nga wala kayo tinaguan nga dili mabutyag o dili madayag kay bisan na ang gamay nga detalye sa atong mga sala naka-record ang tanan unya kitang tanan pakiton sa atong mga binuhatan labi na gayod sa mga sala nga wala nato hinulsoli. Ang gitulo namo labi na sa exorcism nga ang demonyo, once ikumpisal, hinulsulan sa tinuray ang atong mga sala, nga dagko, unya, kanang ikumpisal sa pare, wala ikasulti ang demonyo to kay mapapas man ang tanan. In other words, kalimtan sa Dios ang atong mga kasalanan nga gibasulan sa kinasingkasing gayod. So, mo nay challenge sa to karon. Kay bawo ko nga daghang mga tao dinhi nga dugay-dugay nang wala makakumpisal. Pero sa mga pagtudlo nga gihimo dinhi nakaamgo sa dako nga sayop mao nga malipay mi nga mga pari nga makadungo nga daghana mga abot og 10 o 20 ka tuig nga wala mga umpisal pero tungod sa pagtudlo nga gihimo dinhi nalamdagan og naghinulsol sila mga kasalanan. So atong hinumduman daghan tagitago hinulsuli sa tinuray gayod kunya dool sa sakramento sa kumpisal aron ang tanan nga atong nabuhat kadaotan pagahikalimtan gayod sa Ginoo. Ikaduha katong giingon sa ebanghelyo nga ang tawo nga may iya ng daan hatagan pagayod apan ang walay iya kuhaan pagayod. Usa kini kapag pahinumdom nga sa matag gasa nga atong nadawat sa Ginoo, whether it could be intelligence or talento o kaha, mga material nga mga butang nga atong na tigom, nadawat gasa sa Ginoo dinhi kanato, adunay pagahimuon nga kanang accounting sa katapusan. In other words, sa tanan nga gihatag sa Dios kanato, hatagan nato husay ang Ginoo kung giunsa nato paggamit ang iyang mga gasa nga gihatag kanato in a special way. Kay dili man nagsama ang gasa nga atong nadawat sa atong Ginoo. Managlahi kini pero sa katapusan paninglan kita niya mao man ni kanang background siyang giingon katong the parable of the talent nga sa katapusan katong nagtinapol, nagdiligoy sa mga gasa nga ilang nadawat pagahukman. So in other words, matag gasa nga atong nadawat dunagoy kaakibat nakaatats nga mga gimbuhaton
Ha? Walay gasa nga for the sake sa pagkagasa lang. Kundi gihatagan kita sa Ginoo gasa aron natong palambuon, kunya gamiton labi na gayon sa pagpangalagad. Labi na gani ang maayong panglawas usana ka ilhanan nga dunay misyon ang maong tao nga mangalagad sa mga masakiton. O makahinumdum ta sa nanay ni Pedro, ugangan ni Pedro nga naggihilantan, human siya maayo, human siya ayuhan ni Jesus, misilbi gayod dayon kanila tungod kay ang maayong panglawas usa ka gasa nga atong mabuhat mahimo magamit alang sa pagpangalagad sa mga masakiton. So again, katong dunay mga gasa aduna goy pagpaningil sa katapusan. So mo ni mga butang nga atong pamalandungan unsa may akong nadawat gikan sa Ginoo so kan sa pagkabata o kaha niining akong pagkahamtong na karon nga posible nga paninglan sa katapusan. Kaya again, ang matag-gasa nga atong nadawat aduna gawin naka-attach nga responsibilidad. So atong pamalandungan ang atong kinabuhi, again, duha ka butang. Una, atong hinumduman nga bisag unsa natog tago sa atong mga binuhatan nga dautan, kun dili nato kini pagahinulsulan, kini tanan mga butya gayod sa katapusang panahon. Ani gatubang nato sa atong labang makaagahom ug maghuhukom. O ikaduha, atong i-evaluate, i-assess ang atong kinabuhi, ginamit ang mga gasa nga gihatag kanato sa atong langitong amahan, nagamit ba ni nato sa husto, ilabi na gayod sa pagpangalagad sa uban. So mao ni mga butang nga ang pamalandungan samtang maningkamot kita nga makasunod sa kabubuton sa atong langitong amahan. Palihog manindog. Magampo kita ngadto kang Hesukristo kinsa mipalanog sa iyang mensahe kanato karon, pangayo nato gikan kaniya ang iyang pulong mahitisok sa atong kinabuhi. Sa matag pangamuyo ang atong itubag, Ginoo paminawa ang among pagampo. Ginoo, paminawa ang among pagampo. Ginoo, dasiga ang among mga alagad ug nangalagad sa simbahan, kamo padayon sila sa pagpadayag sa maayong balita ngadto sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa ang among pagampo. Ginoo, hiusaha kaming mga Kristiyano diya kanimo. Himoa kaming mga igsuon diya sa imong usa ka lawas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa ang among pagampo. Alang sa tunglawig sa pagtuo, isip usa ka simbahan, masinati nato si Kristo, pinaagi sa tong gagmayng simbahanong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa ang among pagampo. Nga atong madawat ang atong gipangandoy